Hugot ginabantayan o ginamonitor sa Tropical Disease Prevention and Control Unit sa Davao City Health Office kung CHO ang duha ka mga areas dinhi sa syudad sa Davao sa sintomas sa chikungunya virus tungod sa Aedes mosquitoes ang susamang lamok nga gapakailap og dengue fever. Matod ni Pest Control Worker 2, Melodina Babante, gitutukan nila karon ang barangay Panakan ug ilang. Sumala ni Babante, dili pa kumpirmado ang kaso apan adunay nakit-ang signs and symptoms sa lugar. Nagpahimangno si Babante sa katawhan nga dili kini pareho sa dengue nga kalintura lamang. Matod niini nga ang chikungunya kalintura kini nga adunay apil nga joint pains o rashes nga sama sa measles. Nanawagan kini ngadto sa adunay sintomas nga i-report dayon sa mga health centers ug pahugtan pa ang pagpatuman sa 4 o'clock habits sa ilahang mga panimalay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN.